Hi guys! Gikan ko anti-store. Namay ko mga Asian ingredients. So, namay ko sa tawag ni rice flour. Kani siya dili siya sticky rice flour. Ako napalit day last time kay sticky rice flour kani. Kano siya regular rice flour para pang kuan bansyo o kuan sana. So, gito kong planong buhaton. Bingkang bigas. Barag bingka ba? Mao ba ni regular rice flour, di ba? Dili man malagkit. Ako balo ko. Kalimot na ko. Kani sinigang sa bayabas. Ganahan akong pares ani. Lamin ni siya with isda o kuan kaning nakasulat ani ang sa picture ko bangus. Kani sa kong partner ni guys. Mas ganahan ko sa Filipino version. Tempa, ako sa mga abrehon. Nata di kuko. Vitamilk. Kano siya, soya milk o sesame milk. Lami kina siya. Favorite kina ko na sa una katong vegan pa ko. Karon na may kog gabi kay gusto na pug ko magsinigang guys. Tempang. Saan naman eh? Liso naman ni Abre. Kanya tanglad. Morning tanglad sa Europe. Kay basta mao lang ang makita. Longgan sa dilata. Daghan ganahan sa inyo katong nagbuhat kog dessert good. Lami kay murag salad. Tapos kani, na siya jackfruit, na siya ano siya tawagan ni? Today palm fruit. Tapos tamarind, magbuhat kog sinigang. Mano niya akong ginasagol ko ang tamarind paste. Tapos lychee sa lata. Tapos carnation, evap. O kaning ko, ano yung pinakalami nga condensed milk. Siya. Tapos water chestnut. Saba. Saging saba. Gikan ba yan ng Davao City? Kani. Lami kini siya ilungag tapos magpritong itlog. Tapos gulaman, grass jelly. Wala sila tong light colored nga grass jelly. O tamarind juice. Gikan Thailand. Sure, halos tanan gikag Thailand. Ang murag gikan sa Pinas kay kanilang. Anyway, that's all. Bye-bye!